Pagigala di ay ikaduhang Danau Investment Forum gipaigayon sa Kapitolyo. Report gikan ni Greggy Magdadaro. Live report. Yes, malampusong gipahigayon sa Kapitolyo ang ikadahang Danau City Investment Forum kun DCIF2 kagahapong adlaw Pebrero 12 diin gitigom niini ang mga leader, industry stakeholders ug development partner. Pinagi sa temang Danau Moving Forward, ang maong forum gituyo aron makahimo og roadmap alang sa recovery, resilient ug paglambo sa ekonomiya sa dakbayan. Mga minungdanong mitambong sa kalihukan mao ang mga representante sa manufacturing, industrial sector, real estate developer, technology firm, financial institution, telecommunication providers, hospitality group, chamber of commerce, mga sakop sa akadim, SMMEs o development partner. Gimugatan sa mga opisyalis sa dakbayan nga ang maong forum hinungdanon gumikan kay gawas sa pagpaayo sa mga nagusbat nga infrastruktura. Ang kagapanan usab anaa karon sa pag-assess sa ilang development strategy, isip kabahin sa ilang pagpalig-on sa ilang ekonomiya. Gimugatan ni Mayor Ramon Durano III ang kritikal nga papel sa panggobyerno pagpabilin sa economic stability sa dakbayan nga daghan nga semiconductor manufacturing, shipbuilding operation ug nagsilbing logistic hub usab sa Menang Sugbo. Atol sab sa forum ang Assistant Provincial Administrator sa probinsya Sugbo nga si Aldwin Impasis may palanog sa strategic support sa probinsya sa direksyon sa development sa dakbayan sa Danau. Gipahibaw ni Impasis nga giaprobahan usab ni Governor Pamela Pambari IV ang waterwork project sa dakbayan nga may magsilbing expansion sa kasamtangang operational bulk water project sa dakbayan. Katuyuan sa mga expansion ang pagpalig-on sa water program sa dakbayan og masuportaan ang kasamtangang water demand diin lang dili sa dakbayan kun dili apil na usab isip usa ka industrial base kun dili lakip na usab sa Metro Cebu Water District og sa halapad nga probinsya sa Sugbo. Gisgutan usab ni Impasis ang planong waste to energy plant sa dakbayan og sa bagatang Sugbo aron masolusyonan ang solid waste management nga suliran sa dakbayan og probinsya sa Sugbo. Giyawa usab niya ang mga investor og partner sa pagkikalayon sa Danau City Government o sa Provincial Investment Office. Lakip usab sa inisyatiba sa probinsya Sugbo mo ang pag-establisar og disaster response warehouse, expansion sa serbisyo sa sea ambulance ug ang pagposisyon sa dakbayan isip sentro sa satellite office sa gobernadora didto sa Menang Sugbo pagmatuod sa pagka-strategic sa dakbayan. Mitambong sab sa kalihukan si Vice Mayor Ivy Durano ug ang mga sakop sa Sanggunian Panlungsod kon SP. Gimugatan usab ni Vice Mayor Durano ang pag-imbitar sa mga investor og development partner. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus soft gel capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang katropa Greggy Magdaro, XFM News. XFM report.